Rain or shine, nahimong sadya gihapon ang grand opening sa Hamungaya Festival 2025 sa Isulan Sultan Kudarat, gumikan sa nagkareang performances. Ug nahimong star-studded dihang lakip sa float parade ang pipila ka sparkle artist ug ex-PBB housemates. Ato kining silipon pinaagi ni ining report. Bibo ug mabulukon ang pagsugod sa Hamungaya Festival 2025 sa Isulan Sultan Kudarat adlong Martes. Kini gumikan sa nagkadaiyang street performances sama sa drum and lyre, street dancing, Lucky Float Parade nga nahimong espesyal gumikan kay gisalmutan kini sa mga sparkle artists ug ex-PBB housemates nga sila Charlie Fleming, AZ Martinez, Vince Maristela ug Josh Ford kinsa nahingangasab sa mabulokong aktibidad. Alam mo, yung makita lang yung mga tao, yung mga costume nila, like, it really signifies the festival. Ang dami kong nakitang mga food at sobrang nakakilate lang din talaga ako kasi mahilig ako sa fruits. Actually, nakakita ko ng maraming mangga. Yeah. Na Paborito sabi ko pa namin naman kanina. mangga. So, kanina, like, napapaisip ko, uy, gusto namin bumili. Pwede mag-drive. Siguro more on fruits yung mga napapansin talaga namin. Ang Hamungaya Festival ang paagi sa lungsod sa Isulan sa pagpasigarbo sa abunda nga grasya ug mahinungdanong kultura sa lungsod. Hamungaya sa Hiligaynon word na ang ibig sabihin is bountiful, abundance, blessing, and happiness. Kaya naman na-create namin itong napakaganda at napaka-grand na Hamungaya Festival. Samtang atol sa grand opening, midalit sab og nagkadaiyang performances ang mga Isulanos nga nagpakita sa colorful culture sa mong lungsod gikan sa sayaw, pagkanta, laki presentation sa mga kandidata alang sa ipahigayong Miss Isulan 2025. Giubanan sab kini og grand fireworks display. Ito po is for the people, for us to promote our area, and for us to appreciate what Isulan and Sultan Kudarat have become. Mas misamot ang excitement o kalingawan diyang nag-perform ang mga Kapuso Star pinaagi sa mga pagkanta. Gikan nila Vince Maristela, AZ Martinez, Josh Ford, ug Charlie Fleming. First time ko pinaform yung kanta ko kanina, yung kanta kong Langga, para matuwa naman yung mga nanonood sa grabe pagmamahal na binibigyan nila sa akin kanina. Daghang kay salamat sa mainit na pagtanggap sa amo. Diri unta naka-stay dry mo kasi grabe gyud ang ulan. So thank you kaayo sa pag-anhi na nakauban ka na mo karon. Happy Hamungaya Festival mga kapuso! Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.